Ay, Kol, kisugo kong papa ba? Unsa man? Ay, Kol, ngayo na si papa gudlot sa yote ba? Salamat na araman na nabilin day. Unsa man ninak? Uy, gamaya po ni nanak. Uy, maluto ninak. Duha ka kutsara lagi ni. Ay, Kol, tunuan mo ko to rin papa ang gulay. Nya ako na lang po ning hulman ang kaguran. Patanom ni sa imong papa aron di mo sigig balik-balik diri sigig pangayo. Asam to kung anak min laag-laag. Uy, subukan ako ila pare nga. Mga gulay dito ah. Uy, pa, asa ka? Mulakaw ka? Asa ka? Ganina ra ko si pangita si Muha. Ano man day, nga human naman, tarbahoon ako dira sa balay. Mao gani, ato sa to ila pare. Pangay gulay be. Papa, po, nangayo na biya tagahapon. Ulaw kay sige balik-balik dito. Nya, mangayo na bug karon. Sus, uy, okay magina si pare. Manghitagon kay na, may kinang tao. Ang ako lang ba, ulaw kay sige balik-balik dito sige pangayo. Soy, sige reklamo ko. Subay ka mukhaon na ko na. Pangay na dito, aron natin masudan. Papa, uy. Sige na lang, uy. Pabaga, tagnaong ani. Hapit na po na mong outing bay, wa man di ko'y kwarta. Okay, naay mong papadra. Ay, si Papa? Nada sulod. Wait sa, tawagon sa nako. Pa! Kasi tulog-tulog dra kay na nangita si Muha ba? Ha? Isa man? Murag anak man to ninong abing pa nangita si Muha. Sa may ingon niya, sa may tuyo daw niya. Wala man to siya gisulti pa, nangita ra man to si Muha. O ba? Doon sa nako be. Oh, Nagis na yo? Oh, nada. Boleh sa kong dad ya. Oy, dong. Unsa man? Ay, Kol, kisugo kong papa ba? Unsa man? Ay, Kol, ngayo na si papa gudlot sa yote ba? Na. Wa pa gani kasubol ang giinudlotan. Wa pa kasaha, waan na po ninyo. Gulay mong si papa, Kol. Bisig napay matilok ato, Kol. Waan man gud to ninyo gahapon dong nya. Usba na po dron. Paminaw na ako, mabughat yun na akong mga sayote ba. Kung mahimo, mamatay yun na. Kol, kasabaan mo ko ni papa, Kol, kung wala ko'y madala pa uli. Ay, naunsa. Kung mauna, sige, tiluka dito. Salamat na araman na nabilin day. Tama na ko ron eh. Kol, dara Kol. Salamat, Kol. Sige, welcome. Sige, pangayo, di ka palo mananom. Pa, dara. Unsa man ninak? Uy, gamaya po ni nanak. Uy, maluto ninak. Duha ka kutsara lagi ni. Masindot na ninak no. Tagulan na to ni kapayas. Bisig na kapayas si pare dito. Dungagi ka. Murag naabi ato'y kapayas dito ako nakitaan. Pero last na ni pa. Kol. Sa naman po. Ay, Kol. Last na lang yung Kol. Nasuko na ka? Unsa naman po na? Kol, gipabalik kong papa ba kay kinahanlan daw na yung subak nga kapayas niya. Kita mo kapayas dito napit sa may sayuti god. Kasi pwede ta makapangayo ba? Naabi taw. Mangayo mo? Sige, kay inyo ha man. Ay, sige. Magkuha ko, Kol. Salamat ha. Ay, Kol. Nakakuha na akong kapayas, Kol. Salamat ha. Uy, gidala man lagi nimo ng kakuran. Basing kinahanglan magbuntanay, kaldero karahay, pagkaayahay. Ay, Kol. Tunuan mo ko to rin papa ang gulay. Nya ako na lang po ning hulman ang kaguran. Pero mubalik lang ko kung naikulang. Hala, sige. Pahimusle. Hey, Kol. Salamat, Kol. Ay, tayo sabi. Saman, Kol. Paday lang. Dala ni. Unsa man ni, Kol? Kani. Ay si Emilia sa kapayas dere. Liso, Bangkok ni. Napoy mga sayote hybrid. Ipatanom ni sa imong papa aron di mo sigig balik-balik diri sigig pangayo. Ay ako mismo nga tag-iyawa ko gulay-gulay ba. Kamura sigig harvest ana. Ingay mo papa itanom na. Ha? Sige, Kol. Salamat, Kol. Kay naghagog tanom ang silingan makakaon. Mga silingang mapaymuslanon. Way mga gulay na nambok noon.